gagawin. Tablo. Naala. Nagdana na. Adalamiis na. Burakag. Bandam. Bandam. Burakag man. Ito na, nalamisan. Kakakalkal karne. Buwas, sulong bagay. Sulong bagay na. Subangin pa. Ito. Berka. Iyan nata. Lotak po na na mayaton. Jam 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 chap chap ting ting ko jam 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 jam. Happy birthday, Mons Yapo! Palakpakan! Pamanang! Thank you. Kalagay Pepe sa nagdul sana. Ay, madamating sa akin. Deh, jangan dijaga kurung-kurung. Kepekalan ha. Ako may dito kurung-kurung ko. Di kurung-kurung ko. Bati dulu tuh jaya. Yan bahala ko may umatok. Aman. Lagi pa kasi ako ng kutsilyon, tatulungan tayo dan. Iwas sila. Aman, ito para iwa. Naling yan. Sulsulun na. Amang ginaginawan na ito eh. Pagasaan. Oo, nag-file ho, mayas ba? Nata, doon ito hawak na yun. Talaga. Tidak magkuangkal sani ko, mabalik ano yung paglandilan na buksit mo. Na? Balimpay, pagpunganan ko na. Opo! Baka mo kang bebe, alam mo gina ba? Alam gina nyo ba? Sa gina ba ng sani ko kayo na? Kutsod, apungan mo ko sa... Natanggal na mga ka. Nung masag kataba, yun yan may siya. Kutsod na rin. Nalulok nung... may ide dya? Ano ito, karne? Ako Karne bab? salon niya, di ka aduti ko na yun. Adot, Aduti, bukol na. tayo taba-taba. Kamo ko scripted, amin ang gaya kaya. Alapat ti dira. Taglamod ang... Oo na, may gumara. Magpapelo kang araw. Ginawan da manok. Ginahanda ni Erno. Michael din eh. Oh, Basap, may tira ka ba't itong araw ko? hindi ura mo. Mayan, baby boy. May titinga pag-ibaan. Under the blue corner. Wait. 100. Tara sa basap. Please. Pasan nyo na. Pakan baby boy. Hindi bus na eh. Paspasan nyo na eh. Anong, ipamami na rin lang, boss. Ipamami na rin lang. Go. Siyempre, kinabanugin dito tawag pinangin. Relaxing here. Pasami. Oh. Pinuspasan. Tanga yan. Loaded. Wala na, blon sa Sige ito ba, gagal-gagal. Tablo. Naala. Nagdana na. Adalamiis na. Burakag. Bandam. Bandam. Burakag man. Ito na, nalamisan. Kakakalkal karne. Buwas, sulong bagay. Sulong bagay na. Subangin pa. Ito. Berka. Iyan nata. Lotak po na na mayaton. Mayaton. Cairo. Oh, darasaw kay boy, boy. Darasawin niyo boy. Paspas ni Michael yun. Hindi ka pang banuakan niya. Uncle Sani na paspas mo siguro. Ay, mas paspas ni baby boy. Pas na lang. Mga Mata na ka. Paspasan nyo nga, duwaket ne, rabiin. pasan nyo, umabising kami ka, yung uramita kuang ka, sara basa bang ka. Mapanin, nadi, bibisi na. Kumod, ipak niyo. Aria! Ang tagupad na ko na. Sino jik-jik? Alay ka hindi. Sabi ka papanawag. Tala ka banda, magkukait dito. Damot batik.